Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Balay ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City, giingong ibaligya. Apan house and lot for sale nga nakapaskil sa gate, gitanggal. Bagong himugso nga baby boy, napalgam patay nga nakaputo sa ecobag sulod sa usa ka Egypt sa General Santos City. Vice Mayor Baste Duterte, magsilbing acting mayor sa Davao City. Karong wala nakapanumpa si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte, isip mayor sa syudad, sumala ni Vice President Sara Duterte. Department of Health Region 11, nagpahigayon og health examination sa grade 1 learners sa usa ka tuluhaan sa Davao City. Kini aron masiguro nga himsog ang mga magtutungha. Good news, tungod kapin piso kada litro nga pagpunhod sa presyo sa mga produktong petrolyo, ipatuman ugmang adlawa, Hulyo 1.